Tungod kay walay holiday ang pagpangalagad niya sa mga Cebuanon niadtong Biyernes, Pebrero 25, samtang ang kadaghanan nag-holiday, personal nga gihatod ni Gob Gwen Garcia ang suporta sa lalawigan sa Cebu, pinaagi sa 93 ka Cebu negosyo cards ngadto sa mga magpapatigayon sa sitio Seaside Mercado sa lungsod sa Compostela. Nahimutang kini sa poblasyon nga usa sa mga coastal barangays diin ang mga kabalayan ug balay patigayon gibanlas atol sa pagkusukuso sa bagyong Odette. Nagapud-apud usab siya og COVID-19 kits ug vitamins ngadto sa kapin 2,000 ka mga Cebuanon. Mitambong usab si Gob Gwen sa kasaulugan sa adlaw natawhan ni Compostela Mayor Richie Wagas kinsa iyang gipasalamatan sa way puas nga suporta niini ngadto kaniya. Tingali, aguban ka ninyo na nagsunod sa akong subilano na sayon sa tanan akong giabian. O nasayod sa mo nga sa akong makam sa pangalagan, wala ko'y ipili. Ang tanan, alagaran, daghan gani ang dili makasabot mo ingon kung sa mana si Gwen. Ngano mana siya? Grabe ka e na watake niya nga karon ipakita niya kaayo. Kana nga mayor, dito na na speakers, karon ganun itabangan mana nga maong lusura. Mapanmaong ka na ang akong pangalagan. Kaya giisip na ko, na dako, kaayo, na grasya gikan sa kahitasan, hindi lang grasya, tulungan nun na ko. Dipili man sa Ginoo nga ako ang mahimong gobernador, ibalik pa kayo pagka-gobernador, busa, tulungan nun ako nga alagaran ang tanan. O makamao, usap ako. Mutanaw pagbalik sa panahon na ako labing gipaubos. Sa panahon na ako nagatubang sa ilabihang dako nga kasakit. Hagi. Pag-BIBI. Panginsulto. Makamao usab ako mahinungdon kung kinsa ang nagpabilin sa akong piliran. Dinha nako nakita kung kinsa ang mga matuod na milaban ka nako. O dinha nako nakita ang pagkamatinud-anon ni Mayor Ricky. Eleanor Valeros, Balita sa Cebu.